Oh, Novel, anak. Salamat kini ka sa akong espesyal nga adlaw. Siyempre, Ama. Gani, may dagong kasaalan kanimo. Mao ba? Pagkanindot kung mao. Unsa ka na? Ama, dili unsa, kundi kinsa. Piliya kagayon ako na. Ingan anak nagkakapinangga, Ama. Hain kining giingon mo imong regalo kanako, anak. Mga minahal kong gisakupan. Karong adlaw ang nakatakda sa kasulatan. Una matapos kining adlaw ang akong adlaw na tawan. May kasakita nga iya sa kalibutan nga atong iula alang sa kahingpitan sa atong kaluwasan. Maong magsahulong kitang tanan. Magsadya kita! Magsadya! Magsadya! Maluoy mo! Buhay ko ninyo! Kung sa kinsa ka man, o kining inyong grupo, dili ko ninyong membro! O wa mo'y katungod nga himuon kong bihag o halad sama sa giingon mo! Maluoy mo! Hello, babay! Ikaw ang way katungod nga moreklamo. Daghan ang nahisulat sa balaang kasulatan. Mahitungod sa papel sa kababayan. Ngadto sa iyang pamilya, sa iyang bana, ingon man sa komunidad. Ginaingon nga ang babay kinahanglang makaton sa pagpakahilom o magpakaubos. Dili tugutan nga magpaton o gahom nga mulabaw sa kalalakinan. Busa, ikaw babay, magpakahilom. Wa mo'y balatian! Nobel! Ikaw mo'y nagdana ko dinhi! Kung unsa man nasabutan ninyo nilari, ayaw ko ninyong iamong! Mga salbahis mo! Buhay ko ninyo! O ibalik ko sa amo! Kathy! Hilom na lang! Kung dili ka gustong mahiagom sa mga kamot ni Ama, igo na sa imong paglugnot! Sugdan nato ang seremonya sa halad.